Unsa man ka? Kini apa kang unggoy glakaw ba? Di, na-inspire ko kay Juan bay, kungking bay. Kungking ba katong kalaban ni Gansili ba? Kinsa man puna? Kung sa salita ba kungking? Kung dako unggoy ba? Mo kita na unsay pormana. Mo na mong gi. Kopya. Oh, kalaban ni Gansili ba? Wait! Pero kahit ibay. Pangit! Ibay. Apa sih atsa bay? Mo ba? Pangit! Pangit! Pangit daw ka bay. Ingon sa parot. Pangit siya, pangit. Pangit! Dili siya, ikaw! Ikaw ang pangit, ikaw! Sabi mo? Ako? Yo. Meanwhile, Pak! Pak! Nag-email, pangit yapon! Sige. Pangit yapon, nag-email! Sabon parutat mo. Paano mo? 2 days later. Pak! Isang natulog, pangit yapon! Kago maparot ni pati sa pagtulog na arga po. The next day. Ay, Parot! Last na yun ha. I warning you. Sunod gani madunggan ako na ikas yung baba na pangit gani. Timulbulan ito ang buhanga ka. Tawag ko, mahay ka. One eternity later. alams na! 꽃이 피었습니다. Agok! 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 Sugan yung pagukon goroy! Taka ka mag-istorya na. Pero baka kadungog. Sundong ka ko ba? Hinom kay patulugon. Meanwhile, Agok! Agok! Hilom ko patulugon. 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 What's up mga tatay? Salamat dahil sa pagtanaw sa mong video. Shout out diay ni Cecil Faith Totaan, Donny Cabante ug si J. Mark Castañares. Shout out kay Brian Brillantes, Skinny Glindo, ug labaw sa taan, Louie Daguman. Akong gina-shout out ang mga utira. Cesar Desrey Planas, ang Tagian Urnaw, Richard Urbinar ug si Jackie Lo Sirna Urbinar. Salamat sa inyong suporta. O guys, ayaw dahil kalimti ayaw nga i-like ang among video. Share ang video. Kung i-subscribe ang channel. So, mao lang to guys. Daghang kayong salamat sa inyong suporta and Awato! Mga tsungsuman ay ipuli na ang tropa at tayo isa sa lakay. Halaman ulit ang lupa inaangkin. Gagawa ng kastilyo gamit ang martilyo.